Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao, makauban nato si James Paulo Yap live sa Cagayan de Oro City. James? Salamat, Sara. Nakita na ang patayng lawas sa tanang 8 ka mga individual nga na-missing. Humanaanod sa dakong bulog sa tubig baha sa Talomo River diin kadaghanan gikan nga ligo sa Mini Asik-Asik Falls sa Barangay Carmen sa Milabay nga simana. Kinihuman nga nakaplagan na ang patayng lawas sa 13 anyos nga babae ni adtong Domingo kinsa mao'y pinakaulahing nakita. Ani ang report ni Argil Relator. Human ang hapit usa ka semana nga pinangitaay nakita sa Campo 5 Barangay Riverside ni adtong Sabado sa buntag ang patayng lawas sa 13 anyos nga babae. Lakip siya sa 8 ka mga na-missing humanaano dihang naabtan og baha sa Talomo River diin kadaghanan kanila gikan nga ligo sa Mini Asik-Asik Falls sa Barangay Carmen niadtong niaging Domingo, September 14. Mismong ang inahan niini ang nikumpirma nga ang 13 anyos niya nga anak nga missing ang nakita sa kilid sa sapa nga ana-ana sa state of decomposition. Wala una mihatag og pahayag ang mga ginikanan. Sumala sa Davao City Police, nakita na ang tanang na missing. Ang Barangay Carmen Council gisiguro nga wala na gayud makasulod padulong sa Mini Asik-Asik Falls kung asa nahitabo ang insidente. January 2023 pa dihang gimando sa Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office ang pagbawal sa tanang recreational activities sa Asik-Asik Falls sa maong lugar tungod sa risgo sa natural hazards nga resulta sa mass wasting. Ang namin checkpoint nga wala na dyan makasulod bisan tinsa nga mga tao sa Asik-Asik o sa Panigan. Wala na dyan ginapasudlan ni Kapitan. Nakatakdang magtagbo ang mga ahensya sa gobyerno ug mga opisyal sa 8 ka barangay sa Baguio District aron hisgutan ang mga lakang sa pagpahugot sa seguridad sa maong lugar. O sa gi-sit up ni Kapitan nga kuan sa mga sa Barangay Police o sa Bantay Bukid so alas 12 lain na pud nga grupo pagka alauna diha lain na pud nga grupo nga giplaster ni Kapitan. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.